Gilamoy sa kalayo ang gibana-banaang Kapingatos ka mga stilt house sa Isabela City, Basilan. Pagsunog og basura, usa sa ginatudlong tinubdan sa sunog. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Makita nining aerial video ang paglamoy sa dakong kalayo sa pipila ka mga stilt house sa gibana-bana ang 2,000 square meter nga luna sa Barangay Diki, Isabela City, Basilan, pasado alas 3 sa hapon adlawng Domingo. Sa laing kuha, makita ang nagkaguliyang nga mga residente gumikan sa sunog. Ang uban, iyahay sa pagsalba sa ilang mga gamit padulong sa mga bakanteng lugar nga layo sa sunog. Taod-taod, gilayon kining girespondihan sa kabomberuhan. Matud sa BFP, paspas mekanit ang kalayo sa gibana-bana ang Kapingatos ka mga kabalayan, sanglit sagad gama kini sa light materials. Hinuon akong tabang sa BFP ang pagtinabangay sa mga residente pinaagi sa bucket relay system gamit ang tubig mismo sa dagat. Wala kasing hydrant doon sir sa location na yun. Nagbakit nila yung mga tao, pinuno nila ng tubig yung fire truck at saka yun din yung malaking tulong para hindi maubusan ng tubig at saka continuous yung operation. Napakgangra ang sunog guman ang kapin usa ka oras. Wala ray natala nga angol sa hitabo. Matod sa BFP, gibana-bana ang moabot sa kapin 520,000 pesos ang danyo sa sunog. Ginasuta pa ang eksaktong ihap sa mga kabanay nga nasunugan kinsa mihiklin sa evacuation site sa syudad. Gilayon kining gitagad sa LGU pinaagi sa paghatag og nilutong pagkaon, family food packs, lakip serbisyong medikal. Sumala pa, dunay nagsunog og basura una nahitabo ang sunog apan ginaimbestigahan pa kini sa BFP. Yung iba sabi nila may sunog ng mga basura, maglilay na lang kami doon sa kung ano yung investigation na gagawin ng fire arson investigation ng Isabela Fire Station. Ipadayon ang BFP sa pag-awhag sa katauhan kalabot fire safety sama sa paglikay sa overloading sa kuryente o pagluto sa kusina nga mapasagdan. Bantayan sab ang mga bata aron dili magdula og lighter og posporo. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.